Lima ang patay, lakip 4 anyos nga batang lalaki humanasunog ang usa ka bodega sa Pabuto sa Zamboanga City. Samtang misa ka na sa kapin 30 ang samaran sa maong hitabo. Ani ang report ni Efren Mamak. Baga nga aso ug sunod-sunod nga pagbuto sulod sa usa ka bodega sa Pabuto sa Marcos Drive, Barangay Tetuan, Zamboanga City ang nahitabo pasado alas 4 sa hapon niadtong Sabado. Gilayon kining girespondihan sa mga otoridad. Halos 3 ka oras una na deklarang fire out. Gumikan sa impact, naguba ang pader sa maong bodega. Nadanyo sab ang pipila ka mga kabalayan ug mga negosyo duol sa lugar. Impact na suyo ng tubig. Kore kami kore pakapaira. Siguro le, nada pulbura. 5 ang namatay, lakip ang mag-live-in nga caretaker sa bodega ug ang 4 anyos nilang anak nga lalaki. Sumala sa kabanay sa 3 ka biktima. Nadungog daw sa magtiayon ang pagbuto sulod sa bodega. Hinungdan nga ila kining gisulod aron susihon. Misunod sab ang bata, apan didto na nahitabo ang pagbusikad nga hinungdan sa ilang hinanaling kamatayon. Entra pa sila uli adentro na el di mio anak, hombre. Ya tumba con el gate encima. El dos también seguro, el nana pati el anak. El impact también del pader or piso. Kanila también do siya. Kay, por eso todo kayo sila taya na undispat ka. Sa tala sa BFP, miabot na sa 35 ang mga nasamdan kinsa mga residente duol sa lugar sa insidente ug padayong ginatambalan sa ospital. Anasab sa 62.5 million pesos ang danyo sa sunog. Nagpaabot na og paunang hinabang ang Zamboanga City LGU ngadto sa kabanay sa mga biktima, lakip sab sa mga apektadong residente. Apan, ang ubang biktima, nagpaabot pa og hinabang gikan sa tag-iya mismo sa bodega sa Pabuto. Mansabot pa kami, liga kami akinakaso ko sa LD amon desisyon para kanila kasi tres katestiyat kita ka namon, duele. Sumala sa Zamboanga City LGU, ang tag-iya sa fireworks ang nag-inusara nga dunay lisensya nga maka-operate niini sa Zamboanga City. Apan, sumala sa VFP, ang maong tag-iya wala kunoy lisensya for storing of fireworks, ilabi na duol sa mga residential area. Ganon din sa Bureau of Fire, wala naman kaming na-issuehan na permit diyan na mag-store ng mga firecrackers and fireworks. Kaya nga ito na yung subject for investigation din namin. Sumala ni Zamboanga City Mayor John Dalipe, tukion pa nila kung ipatuman ang total ban sa mga pabuto sa syudad. Mira kita. We will esperan ita si Kosakat el investigation. Nagpadayon ang clearing operation sa mga otoridad aron masiguro nga wala nay potensyal nga mga pagbuto. Gani ginabawalan sa nila ang mga residente nga mamalik duol dinhi sa lugar alang sa seguridad. Wala pa nagluwat og pahayag ang tag-iya sa maong bodega sa Pabuto. Nagpadayon gyapon ang investigasyon sa otoridad kalabot sa insidente. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.